Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguolog kabudlay o gipaabot ang inyong mga mainitong panibaya dinilang sa Panibaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Yes, good morning. It's a cool morning. Yes, gikan pa gyud gabi ang ulan kusog kayo. Hantod karon ga ulan gyapon. Ulan gyapon. Makaabot gyapon pirmi na. Naisa nga wala kaabot. Na-miss na to si Lovely. Si Lovely busy gyapon siya. Og nagi ang mga task sa church.
gikapoy po siya biyahe. I'm sure Imagine, kumanta na po to. from Iligan pa siya gabiyahe. Perform na po ito yung concert ito solo. Na siya yung mga activities sa church o sa school po niya. Okay. Wing, mura mag-graduate imong happiness karon wing. Ano man Oh, wing? okay Sa may ra. nahitabo Okay sa ra. imo karong simana. Kay ulan man, ulan-ulan. So, inana yung nang sa ulan. Basta ulan. palipay Pero siya. init na yung nang. Medyo haggard. Okay. Og mga kapaglaom, kabalota karon nga medyo ulan-ulan man, bantayan nato atong mga area diha nga Exactly. nay mga landslide o mga baha, bantayan nato na musaka kita sa mga taas nga mga lugar. Og ato pong hunahunaon nga limpyohan nato itong mga palibot tungod kay misaka na ang cases sa dengue. So manlimpyo ta, mangyabuta sa mga tubig nga nakatambak lang sa atong mga palibot aron nga wala kaayoy lamok. That's just TV networks, radio stations, always nga sila pa-remind sa atong mga kapaglaom nga di manon ang ilang mga kabataan, dili basta-basta ipadto sa mga lugar nga sagbuton, then na mga tubig, nga stagnant. Kahit ting ulan baya karon. Okay, yes. And talking about sa atong panimbaya karon nga Morning Wing, unsay atong ginahulatan karon? Kung ako ang viewer, unsa akong ginahulatan karon sa atong episode? Usa ka grupo nga ang kinabuhi nagsintro paghatag o paglaom sa uban bisan unsa nga paagi karong kabuntagon. Sila maghahatag silang mga gwapo o gwapa nga musika niining kabuntagon sa harana sa kabuntagon. Makaya mo ba ang pag-eskwela bisan pa man sa imong kapansanan? Unsay sikreto sa usa ka medtech board top-notcher aron nga siya magmalampuson sa atong sige to segment. Top secret. Top Top secret. secret. Sa Top secret. nakalimot ko. Okay, Basta sa bagong, top secrets. segment. Basta bago Yes. muna ato mo siya i-launch. Listen, Mga you limot all, gid it's mi ana. top secrets. Okay, wala pa kabanta itong mga kawilaw. Anyway, mga kapaglaom, mahilig ka ba mag-selfie? At tubangan sa camera, unsay imong buhaton, unsay imong sulti para magawas sa imong matamis nga payam, di ba? Say cheese, o di ka say mais. Anyway, talking about mais, at tangiun niya, unsa mga nutrients o mga sustansya ato makuha sa mais. Unya lang, sa Health Bits. Og atong makauban karon sa Good Morning Pastor si Pastor Francis Briz og dunay usa ka asawa nga gusto mo gawas apan ang iyang bana dili mo sugot diha sa Der Panimbaya. Og matubag ba kaha sa atong mga kaigalaan ang pangutana kung kinsa katong amahan sa batanon nga ihalad unta sa Ginoo dinhi sa atong Bible Beats. Busa mga kapaglaom, pakig-uban ka namo, kay kinilang. Ang inyong kapaglaom sa matag Sabado, ang Panibaya sa Kabuntagon. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. We have come this far by faith.
Okay, mayong buntag kapaglaom. Spoke Garden Church Choir. Na sila karon atong makauban. Diri ko sa tunga kay medyo ako raman isa. Kinsay pwede na to may interview ninyo tanan. Welcome sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Ma'am, duha ra akong interviewon ron kay medyo daghan man mo niya mga gwapo-gwapa magita tanan. So, ma'am, kani nga grupo gitawag ni siya kanang dugay na ba ni nga grupo diha sa atong nga church sa Garden Church? Dugay na. Since November 2011. Wow. So, nakita nato nga daghan-daghan gid mo ron. So, gihangyo nako nga kinsa may muhatag sa inyo nga mga greetings. Dili na lang siguro tanan ang atong ipag-greet. So, muhatag lang duha ka buok. Kinsa ma? Sige, Ma'am Joy. Mag-greet ko sa tanan nga mga kaigsuonan sa SPUC Garden Church no nga namati karon Kabuntagon. So especially sa atong mga kaigsuonan nga naa itong bag-o nga bautismuhan, ako silang i-greet karong Kabuntagon. Diri sa mga lalaki, kinsay atong pwede mo sir? Malipayong adlaw igpapahulay sa tanan karon nga nanan-aw sa Hope Channel og akong kalipay sa panimbaya nining Kabuntagon ang tanan. Happy Sabbath. Okay mga kapaglaom, dili church choir. Spoke Garden Church Choral ni siya mga kapaglaom. So mga kapaglaom, mukanta pa ni sila balik unya. Katong wala pa nakamata diha, mata na mo para madunggan ninyo ang ilang mga gwapo-gwapa nga kantaw niya. Nakabalo ba ta mga kapaglaom kung unsa ang sa atong health beads, kung unsa ang mais, atong na siyang tanahon kung unsa ang makita o atong makuha sa mais. Aton ang tanahon. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Beats. Uso karon ang selfie. Na-memorize na pod nato ang sinultian, say cheese. Pero para mas madumduman pagyud nato ang pagpili sa maayong pagkaon, why not say mais? Ang mais, isa ka whole grain food nga nabilong sa carbohydrate group. Aduna siya'y lahi-lahi nga mga variety. Sama sa sweet corn, yellow corn, ug aduna po'y pilit nga corn. Ang mais, daghan kaayog mga health benefits. Sama sa high in dietary fiber, low in fat, and a source of essential nutrients. Matud pa sa American Heart Association, ang dietary fiber makapareduce sa blood cholesterol level ug aron kita makalikay sa mga cardiovascular diseases. Ang mais aduna pud siya health benefits nga makapalikay sa constipation. Makareduce pud siya sa risk of type 2 diabetes mellitus. Ug ang mais good for intestine or maayo sa tiyan. Ug ang mais usab good for the eyes. Kay gumikan kay adunay siya ginatawag nga lutein, isa ka phytochemicals nga makapareduce sa risk of cataract. Ang mais usab makapareduce sa risk of inflammatory disease sama sa rheumatoid arthritis ug mga forms of cancer. Ang mais essential for the proper functioning of the heart, the muscles, and the nervous system due to the B-complex vitamins. Always remember, in times of your selfie, say mais. This is Miss Laila reminding you of what the Lord had said in Genesis 1:29. It says, I have given you every herb that yields seed. To you it shall be for food. Be healthy. It's a wise choice. You are
watching Panibaya sa Kabuntagon o kini ang atong bagong segment. Dinhi ato makahimamat ang mga taong nagmalampuson sa tagsa-tagsa nilang mga linya. Ato ning gitawag nga Top Secret. Yes, and sa atong top secrets, ang pinakauna nato ma-feature is an instructor sa medtech department sa Mindanao Sanitarium and Hospital ug karon gingalan na siya og Adventist Medical Center College. Si Sir Almer Gumisad. Gumisad. Welcome to Panimaya sa Kabuntagon, Sir Almer. Good morning and thank you. Okay, salamat yung kayo sa imong paghatag ka namo og chance to be with you ug para mahatagan pod og inspirasyon ang mga naminaw kanato karon That's nga so salamat. kabuntagon. We're very honored that you are here with us this Yes. very morning. Alvini mo da giigna nako siya, na-contact nako siya Friday. Kay grabe ako Ay, wala pangita na sa po iyang tinaglisod number. akong contact sa iya. Yes, lisod kay pangitaon. Pero thank God kay nakita ra gyud nako. Nga ang lisod imong pangitawan because people like Mr. Almer here are rare. Okay, sir, who is the person behind the name Almer Gumisad? Okay, kini si Almer Gumisad. I mean ako. Kanang before I always isolate myself. So, gamay ra jud kay kog friends dayon. Dili kay ko isolate akong kaugalingon sa akong mga family. And beside na kanang I am a man of dreams. I always dream to Nga kanang nakay mabot. ana. To achieve your Anong goals. gina-isolate nimo imong self sa imong friends and sa other people surrounding you? Yes. Basically I am kanang sa tawag ana. Na kay mga negative feelings? Dayon kanang socially poor jud ko. Dahil kay tungod sa akong family, broken family man gud mi. So dayon aside pa na nagpuyo jud sa kanang lugar pod nga isolated. Wala kayo kayo ma-encounter nga So, mga tao. taga-asa gyud ka, sir? Taga Olutanga, Zamboanga, Sibugay. Sambuanga, Sambuanga, Sibugay. Sibugay. Layo-layo gyud. Layo-layo gyud siya. Layo jud. And Bukid then, gina siya. dito, wala kayo may mga silingan. Wala jud kayo, murag pila ka kilometro pa inyo ang silingan. So during your childhood, ang imong, instead of hobbies, instead nga madulas gawas, you stay at home, read. Kura isa, mag-julin-julin, na. Nag-angin Well, it's childhood fun. is na giagi gyud kag typical nga bata nga nagdula. Oo, Kanyagi julin, pero ako ra isa. plastiko. Mo nang pagkadako na ako, nadala na ako na nga. Awal naapod mo yung silingan dito. Pero kilometro pa, mulakaw pag pila ka kilometro. Ah, Ayan I yung makit. see. Inanang Layo-layo silingan gid ay da sa mga Siningita. medyo hinterland. Silingan to ay 1 ka kilometer. Kung gani, sinigita kita sa lito. Na ba kay asin niya? Kana, Now, Yan do ang you have kinabuhi. siblings? Sir Almer? Na. Siblings mga, ikaw, kamagwangan or Akong eldest dayon, ako yung mga duha ka babae. duha ka ba ba? Ako good day, mag-join-join na siya saray sa Okay, lisod po mag-julin sila. Duha plastic ka na. Okay. Are you a consistent honor student from elementary up to college? No. Kanang, Tell us about your experiences sa sulod sa eskwelahan. kanang, dili man jud ko consistent nga student, honor student. Kanang, para sa ko, akong mama mong gaya kanang, as ako ba nga, dapat Motivate. Encouraged. dapat i-achieve na ko na siya. For example, katong, sa fourth year, dapat ma-valedictorian jud ko para mas scholar ko sa Dapat college. scholar. Dili man ko Ang mag-eskwela. katuyuan is dili pride. No. No. It's because May gusto mo purpose. pagpatuloy ka. Dili ko maka-eskwela gid kung dili ko makakuha na. Dahil sa college po, dapat mas scholar ko So, sa... nakuha gyud rin mong valedictorian. Nakuha na ko siya, pero Wow. sa mga elementary na ko nga level na ko nga years, wala ko nakasulod sa mga kuan. Okay, pero sa high school, nakuha na yung valedictorian. Anyway, sir, so ang imong pagpili sa college, imo ba ginagipili nga kana gyud kay makatabang na sa imong pilion nga kurso? Dili pod. Kato nga time So, kanang gikan na gyud ka first year college up to your graduation. Sa MSH na gyud ka na-graduate. I mean, nagsugod. Mag-matter ba ang school, sir? Sa imong na-achieve? Oo, nga- mag-matter ang school kay sa MSH man gud dili ka ma-pressure sa religion. Dayon kanang motivated ka kay daghan sila programs nga kanang ma-motivate imong spiritual development. So you graduated 2012. 2012. And then you took the exam. Ato lang, Hintay kog exam karon lang a year. 2014. 2014. So, you passed the board exam 2014, March. So please tell us what happened during that exam. I mean, prior sa exam, sa imong What are your preparations. preparations?
prior sa board exam. Kanang actually nahadlok jud ko sa board exam. Ang board exam man jud nako 2013. Mudungan na ako sa akong mga classmates pero ang problema pag estimate ako sa akong kagalingon pag ato ako sa review center na estimate nako nga kulang kay ako ang preparation ba. So, ang 4 years nako kulang mo tong gi-extend nako ang ako ang kanang exam. Mo nang sa 2014 ko intake. So, murag nakulangan pa ka sa imong capacity to take the board. So, nag-equip sa ka more That's true. sa imong self. Ako na balante nga si Charm nga siya rin nag-review sa iyong kagalingon. Self-review. I-assess niya, self-assessment niyang gihimo atong pag-graduate niya. So na-feel niya nga dili pa niya kaya mo take sa board exam. So siya nagpatuga-tuga. So nag-review sa iyong kagalingon, mo din to ang naitabo. Okay, sir. What makes Almer Gumisad cry? Doon na siya. Listen, unsay mga times, di ba bihira lang daw ang lalaki nga mahilak. Pero what makes you cry? Family. Pag ang issue ga-involve sa family. Oo, sa family na kana lisod ka na bugat ka na sa kuha. Unsay typical nga topic about family nga murag kini murag below the belt na gid ni. Nga murag makahilak na gid ko ani or sakit na gid ni. Kuan, medyo lisod na siya ito bagon nga question. Sige. So sir, before Masig- ta mo adto gid sa no sa imong achievement, accomplishment nga nahimo. So, ato sang istoryahan ka jud tong mga times bitaw nga na feel nimo lisod kayo ang kinabuhi mo nang naka-realize ka nga kinahanglan jud ko maning kamot. Yes, unsay imong determination point nga na-inspire ka more. Nga Actually, maningkamot jud ka. Ang dream na ko nag-start gid sa when I was 5 5 years old. Okay. Kanang sa mga mangong bukid, kinahan pa ka motabok og pila ka mga bukid para makaabot sa school. Okay. Nya bata pagod kay ko, gamay pa kay ko sa nga tanan dayon. Kana nga lugar dapat moagi pa ka og mga basakan, mga huyong-huyong. Dili jud ka wala kay laing agianan nga Rice pwede fields. magian. Nya ako kay gamay man Sa ko so pilapil. mulubong jud ko sa kanang huyong-huyong. Kanang huyong-huyong ka ba Unsay naman? yung Mo na siya pilapil. Dili pod, mura na siya lapok nga kanang Kanang tingkod musik ka pa yung sa ilalom. Kumbaga, Okay. quicksand kung sa desert. Mari yung nana. Aha. So ang akong technique sa una, ako mga classmates, pakopyahon ako na sila para kanang ila kong dayungan para makatabog ko sa eskwelahan. Aha. Muna siya sa elementary. Sa college pod, kanang ang pinakalisod kayo nga part dito is kanang na-scholar man ko sa PAMET, na-scholar po ko sa school. Pero wala ko'y kanang kuan. Wala ko'y kanang suporta or kulang akong suporta sa kanang pagkaon. So ang ginabuhat sa una, kanang akong i-budget ng saging. Nakasalay ko Saging. nga duha ka semana saging ra akong gikaon. As in, Isa ka- saging ka ng hinog or Hinog ka saging, kanang, hindi I mean, lang kanang hilaw nga Sa udto. lutoon. O kanang tundan nga saging. Tundan. Isa ka saging sa buntag mo yung pamahaw, isa ka saging sa udto. Ay, rich in Wow. potassium. Yes, pero Wala akong gisearch. kung ikaw bata, dili man tumaw imong gusto ka noon. Mga usad. I'm sure na. So, ganahan Pero- na yun ka itong mga food nga, lami yun. Lami man gyud siya, pero kanang duha ka semana maradili na siya kay So mo lami. nagig kayo na sa Kaya Wala, makita ni mo imong classmates kasudan So, ng kuan. financially, dili capable ang family to sustain Kaya sa wala mo kay imong father. daily. Financially, they Wala were na kay struggling. father. So you were struggling financially. So gihimo nimo tong motivating factor nga maning kamot ka. Okay. Gusto Muna gid tong ako gusto i-change ipaabot sa ang itong mga status sa kapaglaomod family. karon. Dili ko gusto nga kanang ning ato ra permanente mo magian. The one who recommends you to be featured on Top Secrets, she told me, buutan kay na si Elmer despite sa iyang mga naagian o sa iyang kahimtang. Tell us this kahimtang nga iyang giingon. Because she was so determined nga ang imong life story o ang imong situation is an inspiration to many. Okay. Wala ko kabalo kung sa inyong gimin anak, pero para sa ko sa akong sabtanan ako. Siguro kabalo mo nga nako disability. Ay di na Yes. sigurado. And dako kay na siya nga kanang obstacle sa akong kinabuhi. Dugay kay ko naka-recover na kay mo ganin ang gusto ko mo achieve para makita nako mapakita sa uban ba nga nang exist ko. Or makita nila nga na ako'y worth. Okay. Para sa atong mga kapaglaom, Sir Almer, pwede man to ma-istorya sa ila kung unsa imong disability nga gina-consider. Yes, for others to know nga bisan pag unsa ta natay mahimo sa atong life. Nga naman kung kinahanglan pa kayo nalahungan sa elementary ka para makalabang ka atong huyong-huyong. Mao pa to siya reason. Ah. Dayon
para sa ako, na-realize na ko nga dili mo gina siya reason para dili nimo maabot imo mga pangandoy. Okay, unsa man ito siya, Sir Almer? Unsa na siya nga disability, sir? Sa akong tiil. So, magalisod ka og walk Dili properly. man jud ko makalisod pero kanang dili para sa uban. Dili Is that inborn dili ka walk or normally. Inborn siya. Dili siya Inborn ka run normally. So dili siya ka play like a kid makadagan mo pod normally. ko pero di po ko gusto nga madagan kay ako ra may lang taon. So, have you been bullied gikan sa elementary? Mo gini mo na reason pod nganong ga-isolate na kong kaugalingon kay kanang kabalo ka ng mga bata, mga ingon ana. Dili ko gusto Kayan, mo nang manaway. dili ko gusto kanang samok. Unsay Kaya na lang. difficulty sa imong life, sir, nga na-overcome siya tungod sa imong na-achieve? By the way, mga kapaglaom, top 8 si Sir Almer sa MedTech board exam in entire Philippines. So we are very lucky to chat with us this morning ang top 8 sa tibuok Pilipinas sa MedTech board exam. Karon usa na ka MedTech instructor o puhon-puhon siguro na nakakaugalingong laboratory. Clinic. Laboratory. Kana marag Unsay mga difficulties sa imong life nga na-achieve, na-overcome nimo sa imong achieve because of your achievement? Yes. daghan na siya. First is sa una man god ang ilang giningon sa kuha kay mura na ko og bulawan nga gilubong sa lapok. Okay. Wow. Kay I like that. Bulawan yung gilbang sa lapok. Ginauna pa na ako nga siguro bulawan jud siguro ko no kay ana man gud sila nga bisag asa na ko nga school mo excel ko. Wow. Pero it took me 20 years para ma-solve na siya nga kuan riddle. Kay para sa kuha kabalo ko sa So, galing ko sa giignan ka utaman. to, sir, bata pa ka. Gamay pa ka bata, giignan na ka nga bulawan ka, nga nalubong sa lapok. Dugay jud kay ko naka-recover ana. Dugay na ko na na-solve. Kinsa pa yung nag-ingon ana sa imo? Teacher na siya. Aha. Wow. So nakita na niya ang imong potential. Pero na-feel na ko nga kanang dili na siya tama nga description para sa kuha ba kay kabalo ko sa akong kagalingon ko nga sa kutaman. Then kabalo ko sa akong limits. Pag take na ko sa board exam, dito na ko na-realize nga dili day jud ako ang bulawan. Dili Kinsa? dito mao. Ako ra itong lapok. Huwag ang bulawan. Kindly explain. Abi na kung ikaw bulawan. Okay, ato Ngano siya. ikaw ang lapok? Okay. Kay ana man ko na siya. Ang Ginoo ra itong bulawan. Wow. Okay. Ang lapok ako. Dili nimo ma-appreciate ang price sa bulawan kung dili nimo siya itapad sa lapok. I like That that. is gigamit ni sa Ginoo para mag-glorify siya. That only speaks how humble you are despite your achievement. Ngayon gapon ang i-glorify nimo ang God despite sa iyong achievement. So, tell us your secrets. Your top secrets. Ngano nag-top Yes. ka sa board exam? At para sa ako kanang dili na gini siya secret. Kay Ato na declare Ato karon, reveal, declare naman. kanang ang secret kinako is surrender. Surrender. Surrender Unsa ito everything. i-surrender? I-surrender imong self kanang gawnaw na mangod ko nga pwede pa gini mo push ang limits bitaw. Nagawnaw na ko sa una nga wala gid siguro yung limit ang tao kay kada adlaw pwede pa man nimo ma-push. So nagi time siguro nga nagi posibilidad nga makuan pa gini mo overcome nimong limits. Nakoy nabasahan Improve da ka each nga day. it's only 10% lang daw ang nagamit sa human being sa iya ang brain. Atud Ang na, so. capacity sa iyang brain is 10% lang daw ang nagamit. So tinuod niyo yung ni Sir Almer nga push and push until pwede pa nimo makuha ng imong Muna akong na-realize sa una pero pag take na ko sa board exam dito na ko na sabtan nga limitado jud ko. Okay. Sir, para sa uban nga nangandoy, para sa uban nga dunay medyo depekto sa ilang panglawas, para sa uban nga walay ikakaya mag-college, Okay. walay ikakaya mag-eskwela, para sa uban nga depressed, para sa uban nga na-discourage, unsay imong message? Kuan. Kanang dili gid reason nga kanang wala kay kwarta para di ka maeskwela, maka-eskwela. Kay sa kuha lang na experience, ang Ginoo ang gapi-eskwela sa kuha siyang gabayad sa balay, pagkaon, para Wow, mas scholar faith. ko. Dili gid na nimo naon nga walay kwarta. So dili ko maka-eskwela, dili na siya sayop na siya. Dapat unaw-unaon nimo nga dapat ka maeskwela kay wala kay kwarta. Okay. Do your part and surrender. Everything to Surrender God. everything. So thank you so much Sir Almer, Thank you, Sir Almer. sa imong paghatag kanamo sa imong higayon nining kabuntagon. And I hope nga kitang tanan na inspire sa iyang story of success and achievement. And I hope pod nga maka-realize ta nga we have this treasure in us. Yes. And that treasure is Jesus in our hearts. Mga kapaglaom, mubalik pami diri sa Panimbayan sa Kabuntagon. But before that, atong unang paminawon ang SPUC Garden Church Chorale.
Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. May buntag mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Aniya kita din hidapit sa Kauswagan Road. Ato pangutano ng atong mga kapaglaom kung si kinsa katong amahan nga iyang gihalad ang iyang anak kay gitawag siya sa Ginoo, gitistingan siya sa Ginoo. Tara, mangutana na ta.
ato kinsa tong amahan nga iyang ihalad ang iyang anak kailan mo ato? Si God. Ay, si Abraham. Abraham. Oh, nganong ihalad man niya iyang anak? Para gita siya ni God kung siya ka-faithful, bitaw. Kung kaya ba niya ihatag yan kay isa-isa nga anak. Oh, ikaw. Para ma-prove kung unsa ka siya ka-faithful kay God. Ano. Ikaw. Prayer gyapon para ma-prove niya og unsa siya ka faithful kang God, iyang ihalad iyang kay sa isang anak. Jesus Christ ay si Kaila ka atong kinsa tong amahan nga ihalad niya ang iyang anak? Abraham. Ngano man? Tungo sa iyang dakong gugma sa Ginoo. Kay Juan. Testing na to niya. Itestingan sa Ginoo. Kinsa tong amahan nga iyang gihalad ang iyang anak? Si Abraham. Nga naman? Kay kuan. Gisugo siya sa Ginoo na ihalad ang anak pero wala niya dayon iyang kita sa karon na to nang animals man to na mo din to iyang gipuli nga sacrifice sa Ginoo kaysa sa iyang anak. Si Abraham siguro. Nganong iya manggihalad ang iyang anak? Iyang gihalad iyang anak para mawala siguro ang ato sala siguro. Si Moses. Kinsa tong amahan nga iyang gihalad ang iyang anak sa Bible? Naa kay idea? Jesus. Nga iyang gihalad ang iyang anak kailan mo? Si Abraham. Wow. Ngano man? Gi-test man siya ni Lord kung kuan gyud unsa iyang gi-measure iyang faith sa kuan kung unsa gid iyang pag-love kang Lord. Wow. Okay. Mga kapaglaom, ato na sang nakita ang atong mga kapaglaom, gipangutana nato sila kung si kinsa katong amahan nga iyang giupir ang iyang anak didto sa halad nga sinunog. Kinsa kato? Si Abraham. Og ang iyang anak nga nag-inusara nga mao si Isaac. Gitistingan siya sa Ginoo kung unsa ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Dugang nga pagtuon mga kapaglao makita kana siya sa Genesis chapter 22. Aron ato masayran nga si Abraham ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo dako kayo. Mga kapaglao alang sa sunod nga higayon inyong ubos nga lagad awing indino alang sa Bible Beats. Okay, mga kapaglaom, padayon ta sa atong programa, ang segment ang Good Morning Pastor, atong makauban ang atong mabtikon nga assistant pastor sa Church Garden Spoke Garden Church, si Pastor Francis Breeze. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning, Good morning, Pastor. Pastor. Okay, si Brother Francis Breeze. Kinsa man ni si Francis Breeze sa iyang pagkasya? Tell us the person behind the name Francis Breeze. Ako sa una, usa ko ka public school teacher. Wow. Unya, nag-graduate ko sa Don Mariano Marcos. Sa una. Sa una. Karon MUST. MUST karon. Kan magagian Don Mariano Marcos, MPSC, MUST. Na-IMSAT ko na sa una, IMSAT. So, pag teach na ako sa public, na-meet na ako misis, kini siya Secondary, elementary? Secondary. Wow. Secondary. Pariya mo da. Na-meet na ako na siya nga, siya mo'y Pentecostal. Oh. Niya ako sa saksi. Okay. Jehovah's Witness. Jehovah's Witness. Married to a Pentecostal. So, hantod nga, pag-abot sa summer, nangatumig Cebu, niya may theology school man dito. So, ikuha ko dito, o niya, naordinahan ko nga pastor sa Pentecostal. So nag-change ka from saksi to Pentecostal. So nadala ka sa imong wife. Nadala. So nag-eskwela ka pagka atong ikuan sa atong mga televiewers nga nag-eskwela ka pagka pastor. Asa ka nag-eskwela gani? Dito sir? sa Cebu. What particular sa theology school dito sa Minglanelia. Minglanelia, Cebu. Okay. Year, Pastor, kung dili kamalain na ako tanan. 1982. 1982. Sakto na anak ko sa okay. Unsay imong from there gigraduate ka dayon
unsay imong na-experience. But before that, sir, na-caller nga gusto gyud kaniya i-greet. Aha. Kaganiya rin yun siya sige og tawag from Qatar. Sir Jojo Garcenes. Sir, good morning. Good morning, Sir Jo. Nawala daw. Nawala. Okay, Balikan balik siya. na natuto niya. Ika-7 na niya nag-call. By the way, sir, tell us about, ni-graduate ka, na-ordain ka as Pentecostal pastor. So what happened then? So, niya ng panahon na, wala pa dayon ko kasulod og simbahan, pero nahimo ko nga principal sa eskwelahan sa Pentecostal Accelerated Christian Education. Okay. So you became a principal. Unya ang ako misis pod mao'y supervisor sa school. So, ni-retire or kasi yung pagka-public school teacher? Yes, yes. Then, i-apply ka sa... For the sake nga, gusto ka mag-pastor. Okay? So, kanang pag-eskwela ni mo pastor, pila ba na siya ka years sa Pentecostal nga mo eskwela ka? Duha. 2 years. 2 years Okay. niya, duha sa gawas pod. Amurag ka ng imong, sa tawagan na? Sa Sa tawagan masteral. Okay. Diretso ko na dito. Okay. Dayon, pagkauman, sir. Unya, so nag-process ko sa akong paper. Pero sa wala pa ko nag-process sa akong paper, sa diyan nahimo kong principal, na-elect po ko nila nga General Executive Secretary sa whole Philippines. Sa entire Philippines, sa Pentecostal Sa Church. Pentecostal Church. Okay. Dayon? So, dayon, nag-process ko akong paper para sa gawas sa Meadows Drive, Indianapolis, Indiana. Kay dito man ko nila gusto nga mag-take sa ako nga masteral sa Anon Bible College, the biggest Oneness school sa whole world. Wow, grabe. Yes. The biggest? So, dako kayo. Oneness school. Okay. Dako kayo ang imong chances of achieving something in life. Kay worldwide na good to siya. So, sa diha nga nahuman ko sa akong process sa Manila, nipauli ko, pero siguro dili mo sugot ang Ginoo nga mo gawas ko dito nga mo na hinungdan nga. So let's discuss. Let's describe your life kadtong naa pa ka dito. I mean, sa adto nga panahon sa imong kinabuhi, you are abundant sa imong finances, everything you need in life is Tinood na there. siya. Abundance sa gikaistanan tungod kay ang ingon namo nga mga opisyalis sa organization na ami mga sweldo gikan gid sa gawas. So dollar. dako gid Yes, siya. oo. O naanad yung kainato nga Dollar-based. murag abunda gyud naay kay gikinahanglan all the time. Yes, unya ang amo pong mga bata upat man kabuok. Every month makadawat gid na sila og dollar sa ilang sponsor. Sponsored po na pilang kids. Sponsor. Unya ang school pod nga among ginumalahan, free na siya. Bisan kinsa makasulod dito, libre na siya tanan sa Pwede ilang ato books, tanan sa dormitory, pagkaon, uniform, libre na tanan. Kay sponsor lagi kan sa gawas. Gikan na sa gawas. Sir Brace, among masayran karon labi na sa atong mga kapaglaom, nganong na sulod ka niini nga relihiyon? Yes, what is the biggest decision in your life? Ang pinaka dako gyud nga desisyon sa akong kinabuhi sa dihang ni abot ang problema namo sa grupo nga din adto nami mga kauban nga mga Pentecostal pastor nga nagtudlo mahitungod sa adlaw nga Sabado. Okay. Inyong mga kauban, Yes. nagtudlo sa inyo Oo, sa ilahang church. Peers ni mo, Sa sir. ilang church. Sa ilahang church. Kay niabot man ang mga members dito sa balay kay ang ako misis may nabilin. Unsay nakapaingganyo sa ila nga mag-teach og ingon adto? Is it a normal doctrine sa Pentecostal Church? No. Nasudlan sila og mga layman sa Adventist. Okay, nakapenetrate ang mga missionaries sa mga pastor sa Pentecostal. And then? Unya dayon, so nag-teach sila sa ilang mga members. Motong to ang nahimong problema kay nisumbong man ang mga membro dito sa amoa. So asa pastor Bird, nasuko ka? Wala pa ko anak hibalo. Kay dito ko mo sa Manila nag-process ko sa papers. So motong to ang pagpauli nako nisumbong ako misis nga dako kay may problema sa Bayawan City. Okay, it's part of Cebu. Motong to ang akong gi adtuan dito. O akong gisitol. So kaloy sa Ginoo nasitol. Okay. Unya So, nihunong na sila. Nihunong na sila. Niabot pila ka mga tuig, nibalik. Nilukop ang maong wala to siya nahilom. Naghilom og aginod. Aginod nga sa whole Philippines na ginoon ni Kuyanap ang pagbantay sa adlaw nga Sabado sa among mga sa Pentecostal members. So mututo ang gikan sa Luzon paingon diri sa Visayas, Mindanao. Ako gito siya nga gisettle. So, unsay nahitabo sir pag settle nimo? Akong gisettle sila unya nabalik sa
normal ang among pang nakatigom sa adlaw nga Domingo, unya naghimo dayon ko og kanang balaod aron nga ilang sundon nagpatawag dayon ko og meeting. What was that law? Or kato nga walay order? gitugutan nga ministro sa among nga grupo nga mag-teach o mag-observe about Sabbath. Okay. Oh. So unsa man to'y mga naisangksyon ato nga mahitabo kung naay mo Na, supak? Kay kung naay supak ato ihulog sa grupo. Wala. Dili disiplinaw, hulog yun. So, sa laktod, training na kayo. Unsa sa dayon? paghuman ni adto, nag-meeting mi dito sa Bohol. March 15, Domingo na siya. Sumotong tuwa nga nangabot ang mga missionaries namo, mga kadagkuan gikan sa gawas ug nahimog ito siya nga balaod. Okay. Nga, dapat Domingo o wala gyud wala Wala gyud ministro nga mo. So mutuntua nga medyo ni kalma pero kung iya gid sa Ginoo, di gid mapugan sa tao. So, unsay gyud nakainganyo sa imo, sir? What happened next? You made a circular telling your members nga wala na ingon ani. Yes. Nganong karon Sugod nagsabat keeper kay man ka? human ni adto nga mga problema aw sa sugod to nga problema nag-study mi ni Mrs. Ang among study sa Sabat nganong gyud nga Na-curious unsa mo? man gyud unsa man Na-curious gyud sila. hinungdan Okay. nganong ang among mga miyembro na ingon man ani. So, So murag we is- studied the Sabat for 2 years. Only Sabat. Okay. Oh. For 2 years? 2 years. As You in? alone, wala Oo, po mo oo. nang invite Oh, o wala kailan kami lang Adventist, gid ni Mrs. Oo. So, ang inyo ato is, unsa ba yun naaani? Why everyone is keep talking about this? So mao nang naadiha nga sa diha gyud nga di na gid mapugan ang among nga grupo kay mukip naman gid sila sa Sabat. Bahala dia og Ang church. panghulog Hulog. sila. Oh, bahala walay sila. So ang himo gisuro nako tanan ang nagkip sa Sabat og gihulog gid nako. Alright. Oh, Okay. okay. Mao nga Before na nag-study ka about Sabbath, nagstudy nako katong during pagabot sa Kamulog pa, problema. kamulog. Okay, Katong pagabot sa paguli nako gikan sa Manila nga nagprocess ko sa akong papers. So mutong tuwa nga gikan ko sa paghulog nako sa katapusan gid akong gihulog sa Maragusan, Davao. Oh, Okay. na pag-uli nako giingnan nako ako misis nga papaulian ning atong mga sakop diri sa tindahan. Kita ray matulog ang mga bata dito sa balay kay naatay istoryahan. Okay, Alright. thrilling kayo, no? Okay. Sir, ato na ipadayon na para po atong mga viewer, ma-thrill po sila. Og naatay caller. Ready na siya. Si Sir Jojo, is it Sir Sir Jo, Jojo good morning. Garcenes? Sir, good morning. 1 Yes, good morning. Happy Sabbath. Ay, happy Sabbath, Sabbath. Sir Jo. You are from Qatar. And again, you called Panimaya sa Kabuntagon. 1 a.m. na dito sa Qatar karon. Yes, it's 1 a.m. Have you heard the story of Pastor Breeze? Yeah, I heard it and so loudly, but then, let me greet directly. Madam Okay, go, sir, for your greetings. Okay, kadali katulgo na siya. Yeah. So, may I greet my wife in Manila and to all of my friends. Happy Sabbath. Of course, thank you to Miss Leah. Ma'am, salamat. And happy Sabbath also sa lahat ng mga viewers. Of course, yung ating host dyan sa inyo. Maraming salamat. I cannot stay long kasi medyo nangani na yung airtime ko. So, magandang araw sa ating lahat. Okay, thank you so Magandang much, araw Sir din. Jojo. Thank you so much for Thank you for calling. your patience nga nagulat Okay. yung ka para sa imong slot to greet. So, Let's go back to Pastor Okay. So, Breeze. balik ta ni Pastor Breeze. Okay, Pastor Breeze. Pastor Breeze. Okay. Naghisgot magutag Sabat. Sa diha nga nag-eskwela mo pagka-pastor sa Pentecostal, wala pa gid mo nakahisgot anang Sabat. Naa, pero amora na siyang gi-ignore. So you Pastor ignore Breeze, it. let's go back to your 2 years of study sa Sabbath. Now, what happened after ato? So human ato, pag human ako og panghulog sa mga kaubanan ako mga pastor, Ihulog yun. pag uli Kaubang yung nako, pastor, akong no? ginan ako misis nga kami ray matulog dito sa among tindahan, kay may tindahan man mi. So ako din siyang giingnan nga wala kay nabantayan sa atong grupo. Ingon siya nga ngano man ko nga ngano man gyud nga ang atong mga kaubang pastor musugot naman lang silang ihulog basta di lang gid sila mobiya pagbantay sa adlaw Sabado. Grabe, no? So motungtuan nga ako siyang giingnan nga ato ko nung pangayoon sa Ginoong sa gining Sabado. So may kalainan sa Sabado o sa Domingo. Okay. Motungtuan nga pag-abot dit paghumanad to nag-ampo mi na kami nga mga Pentecostal kon mag-ampo mi magbayaw magid mi sa among kamot. Unya ang amog yung pag-ampo muhilak gyud ana. Kanang kinasingkasing gyud nga paghangyo. But it's quite man ano nga murag kung na-feel yun nimo, di ba? Na yung mga times in our lives nga ma-feel yun na tong presence nga ni God sa tuwa. O ganun bitang murag need yun na to siya. Makahilak man kita. Tinuod na siya. So mo tonto ang among ang amog yung gihangyo sa Ginoo. Ginoo. Kun imo mi nga katawhan ni ining katapusan ka panahon ng tug-ani mo sa ning Sabado. So what happened? So Ano mo sa tuwa iya? Sa gihatag sa Ginoo nga sign. Damgo.
Nagdamgo ka. What ang was akong that dream? misis. Ang akong misis. So sa diha nga humanamog ampo ni adto, iya kong gipukaw pagka alas 12 sa gabi. 12 midnight. Yes. Pero oh. nagtuon na mo ato sa Sabat. Oo, nagtuon Umana, na mi. umana. Okay, unsa tong dream ni Mrs.? So mato pa niya nga nakakita ko no siya og kanang dako kayo nga caption bitaw sa langit. Unya ang maong caption nagyon to nga igpapahulay. Unya ubos sa igpapahulay nagibutan nito Ezekiel. So mutuntong nga iya kong gipangutana nga di naay igpapahulay sa Ezekiel. Ingko ambot lang. So open your Bible. Gi-open ang Bible sa Ezekiel. Karon kay daghan man kay kapitulo. Kay wala man tuy kapitulo, bersikulo. Ang gipakita ko. So naglibog kung asa David. Chapter 1 gid binagsugod. Chapter So 1 murag gisunod gyud ninyo. Sunod gyud. Kita gipangita ginamo dito ang word nga igpapahulay. Okay. So hangtod nga murag gibati na ko katulugon og balik kay wa man gid ako makit Pag abot sa chapter 20 verse 12 na aman. Chapter 20 verse 12. Verse 12 na dito. Okay, so let us wrap up no atong fast gamay na convert gid mo into 70 Adventism. Tinuod na siya kay bisan pa pod og wala pa mi adto na baptize ni dagan patok pila ka panahon. Pero sa pagkakaplag namo adto nga gipadaygan man sa Ginoo. Pagkabuntag kay Friday man to. Gisugo na akong misis nga mangitag simbahan nga nagtigom kadang Sabado. Wow. And so you were baptized together with your whole family sa 70 Adventist Church. Pastor, para sa atong kadila kay floor director, no, parang sa kasayuran sa atong mga kapaglaom, unsay nakasulat dito sa Ezekiel 20 verse 12? Yes. Ang giingon dito sa Ezekiel nga gihatag ko kanila akong mga adlaw ipapahulay aron sa pag aron mahimo kining timaan, taliwala kanako kaninyo nga kamumulong ako ang Ginoo nga nagluwas kaninyo. Pagsabot sa verse 20, balaanan, ingon siya dito, ang iyang gihatag ipabalaan. Balaanan ako mga adlaw ipapahulay kay mo ni timaan, taliwala na ako sa inyo. Okay. Mutunto ang nalipay kay mi nga gipadaygan gid mi sa Ginoo. Pero ang amog yung gikalipay kay iya yung giprove nga iya gid ming tao. Very nice. So nice kay panguta. Pastor, unsay effect atong imong nahimo nga decision sa imong life? So mao tong ang nahimong epekto adto, aduna kami mga kauban nga naanawsab karon sa Sabbath keeping. Og tungod adto, nahibal-an dunay ni sumbong nahibalan. Giyanahaan ko sa mga missionaries og dito ila kong gi-question og maayo, pero di man gid nila mabali ang kamatuoran may tungod sa lain papahulay. Mao nang naadiha nga ila kong gihulog atong panahon. So nahulog ka. Gihulog. So meaning wala na kay aid from Pentecostal Church. Wala na gyud tanan. Wala na tanan. Unsay epekto ani sa imong pamilya? Sa ang epekto sa akong pamilya, primero wala pa to kay naman may mga bank accounts. Kay naman may dollar accounts, nya na pod may So napa, napa. active pa. Pero niabot ang panahon kay wala na may source sa income namo kay naman may tindahan to pero naman good may gipang silduhan. Mao tong nga sa laktong pagkasultin na hitabo to siya sa dihang na disgrasya ang among kamanghurang anak lalaki. Nabanggaan. Nabanggaan siya. Unya dayon pagkabangga kini ako misis pod na stroke. So duha ka bug pasyente nako dito ang ako mga anak babae nang eskwela. Gisulayan gyud ang imong faith. Gisulayan ang imong desisyon sa kinabuhi. What was the worst experience nga imong nagian? Ang pinaka-worst nga experience sa dihang amo gyud nabaligya ang among balay, nabaligya namo ang among tindahan. Tungod lang para lang gyud sa ilang suportar sa ilang pagka disgrasya sa anak og sa ako nga misis. Pastor, wala ka ba regrets sa imong desisyon nga nahimo? Wala gyud. Why? Tungod kay ang Ginoo may nagpadayag sa amo ani ana. You've been tested, tagaan kag dagang problema, karon lisod ang kinabuhi, karon wala kay trabaho nga insakto. Wala gyapon ka nag-regret. Wala tungod kay sa diha nga nahimo na kami nga 7 Adventist, we'll learn to be content. Wow, you learn to be humble. And it's enough. Okay, thank you kayo Pastor for sharing your story. Welcome, Pero welcome. naay tay hatagan og talambagan karon nga kabuntagon diri sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, naminyo nako, tulo ka buok ang akong anak. Walay trabaho akong bana og nakiipon lang mi sa among ginikanan side sa akong bana. Maulaw na kayo ko nga magsalig lang gyapon mi. Gusto na kayo ko mo abroad.
pero dili pod mo sugot ang akong bana nga mag-abroad ko. Wala pod siya'y masudlan nga trabaho kay wala siya kahuman og eskwela man good. Unsaon nako pag-convince sa akong bana nga sugtan ko niya mag-abroad. Irish. Wow. So si Irish, naulaw na siya, nga nakiipon lang sila. Unya, wala trabaho yung bana, di pod madawat sa trabaho, kay Wala ka kauman. mag-eskwela. Tulo ka So, pag ilang anak. tulo ka pag ilang anak, gusto siya mo-abroad. Tugtan, Dili mo sugot. dili mo sugot yung husband, pero gusto gid siya. Gusto siya. Pason sa na to ni. So sa ako normal gid na siya nga maulag yun ang asawa no kung muipon diya sa iyang ugangan. That's true. Oo. Pangya normal gid na siya. Muna nga mangita gyud og pamaagi nga makaseparate sila. Unya ang nakaproblema lang po diya kay wa puy trabaho lagi ang iyang bana. Saon mo nato ni si Irish, Pastor? May tungod kang Sister Iris. Walay kumo sa mga pag-ampo nato diya sa Ginoo. Aha. Oo. Tungod kay ang balaang kasulatan nagaingon man gud diha nga unahon ginato siya. Kunya kanang tanang mga butang nga atong gikinahanglan idugang ra gid na sa Ang iyang pangutana diri, Pastor, saon niya pag-convince ang iyang husband nga sugtan siya mo abroad? Sa pagkakaroon god murag Ikaw, Pastor, bana ka man. Imong asawa gusto mo abroad, unsaon sugtan ba nimo siya? para sa kuha sa atong kahimtang karon sa atong panahon murag dili gid po kumusugot. Okay. Oh, pero kung nag-apas kita sa atong panginabuhi, total siya ra may moadto. Okay. Siya ra may moadto. Ikaw da, unsay imong idea? Let's fast track. Og may mo ka ng bana po. Nakapanghinuklog si Daryl kanina sa story ni Pastor. No, I'm sorry, sender, ha? Pero ako sayop siguro ko nga pangutan unti. Gusto mong ko nga na ang mama umantay sa iyong mga anak. Mo siguro ng rason sa bana, no? Nga di siya mulakaw. Ikaw, Nga di Wing. mulakaw ang asawa. Siguro kung lisod kayong panahon, lisod ilang financial nila, mangita gyud og way ang asawa nga moadto sa gawas. Pero di ba naiingon sa Ginoo nga dapat mag-uban yun ang duha. Bana og asawa. Kay para walay tentasyon nga moabot. Try lang 1 year pag human balik lang Ay, tayo. lang. Yan ang napulihog ko ng papel sa iyong bana. Para together, maato sila kung asam sila mo itong mga Okay, trabaho. pero for me, Irish, no, ingon pa nila, mas lisod kung ang problema relasyon. Mas naapay way kung ang problema finances. So, in my own opinion, dapat imong yung timbang-timbangon, if ever mo abroad ka, unya pagbalik nimo wala na ang reason sa imong pag-abroad. Unsa pa'y pulos sa kwarta nga naa nimo. Yes. So, mas siguro imong una-unaon, there are ways. You have to pray, and there are ways you can do it. And together with your husband, inyo gyud ang ampuan nga duha. Og imong tambagan ang imong husband nga mangita siya trabaho. There are mga job opportunities nga dili nagkinahanglan og diploma, nga dili nagkinahanglan og mga certificates. What you need is the blessing from God and kanang imong kaugalingon ba nga naagyug kay paningkamot sa imong own. You have to tell him natay mga anak, and then kinahanglan na sa imong kinahanglan nag imong diskarte. So diskarte lang yan. Okay. Thank you so much. And then Irish, we will be praying you sa atong 777 prayer. Amahan na mo nga balaan, nining takna sa adlaw nga ipapahulay, mapasalamaton kami sa imong pagbantay kanamo sa tibok semana. Ug bisan pa nining programa sa Hope Channel Ginoo sa panibaya sa kabuntagon. Nagpasalamat kami Ginoo kini nahimo nga taytayan nga di nang makaigsuonan usab sa maka Iris nga dunay problema. Iyo usab nga ma-share sa matag usa kanamo ug kami usab makatabang sa mga pagtambag ngadto kaniya. Nasayad ikaw Dios unsa lang panginahanglanon ug itugot Ginoo nga ikaw hatag tubag ni ining mao nga problema o kasalbaran. Dalaygon ikaw Dios nga din ikaw makapag-uban kanamo nining alay papahulay
ug itugot Ginoo nga sa mga pagsimba karon sa imong mga katawhan sa tibuok kalibutan, ang balaang gahom sa Espiritu Santo magalihok sa among taliwala. Hiusahon mo kami ug itugot Ginoo nga sa imong pagbalik makaplagan mo kaming tanan nga nagabuhat uyon sa imong kabubuton. Og itugot Ginoo nga sa imong pagbalik mosugat kami dias ka panganuran o makig-uban kanimo sa wala na unyay katapusan. Kining tanan Ginoo among gisalig ang tanan pinagi lamang sa ngalan ni Hesus among Ginoong manluluwas. Amen. Pastor, for your greetings. Greetings nako diha karon sa Kalaanan Church. Muanha ko karon diha nga dito ka mag-speak. Sabado dito ko ako ang ilang speaker og ang tanan nakong mga kuampod kaparentihan karon nga naa sa lugait nga Unsa ka pastor, tubong Cagayan o misa-mis nun? Misa-mis oriental lang ko sa Lagindingan. Lagindingan. Sa Lagindingan. Nga maghimo sila og last vigil karong gabi tungod kay do na kami mga parente dito nga mga adorable ang namatay. Sa Dilipuga. Sa Dilipuga. Kay kato si Junjun dire katong kauban sa Shining Herald, iyang papa mo. Pag umangkon to namo muna nga kung itugot sa Ginoo nga walay ulan makaabot mi dito karong gabi kay ugma ang kuan. Pastor, what is your message to everyone nga medyo nakaka-plug na sila og truth about the Bible, keeping the Sabbath, knowing God? Medyo alanganin pa sila. Unsa imong message for them? Ang ako minsay alang sa mga kaigsuonan nga kinahanglan nga magtuon lang gyud diha sa balaang kasulatan unya ato nga dawaton kung unsa ang naa diha nga naisulat, dili nato supakon to kay kanang naa kitang tanan nagtuo nga kanang Biblia pulong na sa Ginoo. Okay, thank you so much, Pastor Breeze. Salamat kayo sa pagkain. Thank you. Welcome. More power to you and to your family and keep that flame of faith burning in you. Thank you so much. Mga kapaglaom, ato ng memorization pag-isab ang atong memory verse, memorization yun, para sa atong mga kabataan sa Kids Station. Isaiah 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? But it's only Nagabalik kami diri sa Panimaya sa Kabuntagon aron sa inyong mga greetings o updates nga atong may balan sa palibot. Yes, og akong ipanimbaya, good morning sa tanan, happy Sabbath. Gusto nako nga i-greet ang ako ang Papa Lito, Mama Jingjing og si Shimat, Denise, Babu og kang Kayla, happy Sabbath and God bless diay sa akong papa nga siya mag-message karon sa Gusa Church to my fellow churchmate. Friends, miss na tamo. Uli ra ko diha sa CDO karong August 8. Greet ko nako akong mga student and faculties diha sa MBC. God bless sa atong tanan from TJ Ladayaw. Ladyaw, okay. Thank you so much mga kapaglaong for staying by. O karon haturan ka muna mo og mga updates. Dili lang kami maghatod og mga payom diha kaninyo, pero maghatod po kami og mga balita nga nagakahitabo sulod sa atong area of responsibility sa SPUC or sa Southern Philippines. Natay update gikan sa General Santos. Kaning General Santos City, no? Atong mga kapaglaom sa General Santos City, mahilig gini sila padalag video. So mga kapaglaom, pakigubanin mi atong tanawin lang video tungod kay puti, itom, nagkayusan, nagtinabangay para sa paghimo sa gambalay sa atong Ginoo. Ato ni tanawon. Following the method of Jesus to bring help and hope through ministries of compassion, the team helped build churches and lamb shelters. Working hard under the heat of the sun, they mixed cements, carried big water buckets, transported heavy materials, and even did the paintings. Regardless of who they are, their goal is to help, to serve, and to inspire. Just as Jesus was a carpenter and he built the church, we're out here trying to service people and reach out in this sort of way. We're helping them build churches.
with God, we did quite a bit. And I'm very thankful that we are able to do this type of work just to help out. We see the need, and we want to do as much as we can. We are here at Nursery Seventh-day Adventist Church as one of the chosen sites for building a lamb shelter. We can see at the back that the team is doing their job, like mixing the cement and shoveling the sand and gravel. Honestly, the people, when we met the people, the friends we've made, they're awesome and we really want to help them out. Welcome to the new Garden Grove SDA Church! So thank you very much on behalf of Southern Mida Mission. I would like to express our thanks for the help extended by the team of Pastor Desmond. Friendship matters. Thus, Southern Mindanao Mission made sure that they built rapport and camaraderie during the short stay of the team here at the headquarters. This 10-day event hadn't only given us spiritual revival, but also developed our physical and social aspects by doing friendship games and having fellowship with one another. General Santos City, congratulations. Amo yung nakita no kasi kasing color no, dagkog lawas, Yes. lawas, tagas, mubo, puti, itom, napoy brown, nakasagol. One thing nga giganahan ako sa General Santos, Southern Mindanao Mission. Kay aktibo kay sila, Always. bisag unsa. Okay. Daghan ng medical mission, pahina, bisag unsa lang ilang Observe na ko daw gabaton. sila projects, na sila activities. Community service. Very capable, muadto sila Oo. tribes, musaka sila bukid, and now they're building a house of God. Kudos to the leadership of Pastor Kaderma. Praise God sa inyo dinaog. Saludo yun kay mi sa inyong mga activities nga inyong nangabuhat. And of course, thank you po sa pag-share sa inyong Yes, and muna yung pinaka-importante no, naagid sila gi-share Yes. sa Hope Channel as an inspiration sa uban natong mga kaigsunan. Inspiration Pero to us all. napay isa ka inspirasyon nga atong mahimo, nga atong madunggan o nga atong mapaminawan. Mapaminawan, makitaan. Mga kaigsunan, usa ka Operation Smile ang nahitabo sa Adventist Medical Center, Iligan City. Watch this. Maayong adlaw kaninyong tanan. Aniya kita diri karon sa Adventist Medical Center Iligan City Conference Room nga diin gipahigayon ang usa ka programa Operation Smile, Healing Smile, and Changing Lives. Gisugdan kini mga kaigsunan nining adlaw Hulyo 22 ngadto sa Hulyo 25, 2014. Ang atong presidente sa Adventist Medical Center naghandom gayud nga makabaton kita o event nga sama niini nga gitawag og operasyon sa mga bata nga adunay kapansanan or problema sa ilang baba sama sa bumi ug moho. So mao ni hinungdan nga atong giimbitar ang Smile Train para mao'y mo-opera sa kanila. Ang pagpangandam nato niini gi-coordinate nato sa una-una sa Rotary Club sa Iligan Est, Rotary Iligan Est, unya at the same time sa mga sundalo
O ang ikatulo nga grupo ani ang DSWD. O ang ikaapat ang IFPAN, gitawag nag Smile Train International o Maxillofacial International. So, gi-coordinate sa atong foundation din sa Iligan, gitawag nag MSH Care Foundation, no? O at the same time, joint venture siya sa Adventist Medical Center. Right now we're 23. We have 4 of the 23. There are 4 teams. Ang composition of each team is 1 plastic surgeon, 1 anesthesiologist, and 1 nurse. I can assure you we're known for doing quality work. Hindi kami nagmamadali kasi sa amin, ginagawa mo na rin lang, gandahan mo na. I'm from Cebu. I'm here with my wife. She's a pediatrician. So we offer our services for free for the sake of the patients. Nagka-clear kami ng mga patients for surgery. And then we put the patients to sleep pagdating sa ano. And we take care of the pain as well. So before i-opera, we have to clear them na okay gyud ilang kahimtang nga maayo ilang baga, maayo ilang heart before sila maoperahan. Usually yung ginagawa po namin after po mag-surgery, nagbibigay po kami ng home program kung ano yung pwede nilang gawin sa bahay para ma-improve yung speech ng bata. So aside from maganda na yung smile nila, mas maganda na rin yung pakikipag-usap nila sa mga tao. Unsay mo ang gibati nga ang imong anak usa sa naka-avail sa maong programa, libre nga programa? Kalipay og dako sa Ginoo. Nga na ay libre nga operasyon para sa kong anak kay kami wala jud mi kwarta, nagkalisod mi. Nagpasalamat mi dako sa Ginoo nga nag-abot mi dinhi nga maiglawas o malipayon. Dako jud kay kalipay nako nga naka-avail siya ani ni ang nga kuan programa ninyo kay wala gyud mi kwarta nga kuan sa iya ikabaya din. Tingin na mong kalipay yun, dako yung kalipay yun. Dinala ko dito ang Craniofacial Foundation dahil sa Philippine Army. Dahil may isa dong pasyente na ang anak niya ganun ang cases. Then 4 months namin winork out with cooperation with Dr. Ligaspino from Sanitarium Hospital. 25 the doctors ang kasama namin dito, lahat-lahat. We were invited by Dr. Ligaspino to cater the lunch of the medical team. It is the Craniofacial Foundation of the Philippines. So ang ipangayo nila sa amuha is ang transportation and ang food nga lunch for 4 days sa mga doctors. Ang main purpose gyud na simple lang kayo. Giingon sa Matthew, in as much as you have done this unto the least of these my brethren, you have done it unto me. So meaning to say, ang atong project is tabangan katong wa gyud kaya. Ang paghatod sa talagsaong gasa sa atong mga kabataan, atong mga kahigalaan nga nakabaton niining libreng operasyon, nakahatag og hilabihang kalipay sa atong mga ginikanan, ilabi na sa mga smile makers and smile ambassadors nga nagpaluyo niining programa Healing Smile, Changing Lives. Atong hinumduman sa kanunay nga ang matag-usa kanato mamahimong tulay aron sa paghatag og mga bag-ong pahiyom alang sa matag-usa. Ang Adventist Medical Center o ang Hope Channel South Philippines naghandom sa paghatag sa kanunay o kalipay sa matag-usa. Kini ang inyong correspondent, Loreto Segovia, alang sa Hope Today. Congratulations sa tanang mga nagpaluyo sa Smile Train. Smile Train. Smile Train. Okay. Smile Na-explanation si Daryl, dili to siya Operation Smile. Let us correct that one. Ang ngalan sa program is Operation, Smile Train. Sabi, train nga. Train nga. Makakita ang bata og train, labi na og toys, makatawa na siya. Okay. Anak gyud ka ang explanation na smile, no? Ako pong Okay, pirmi na siya, smile na siya, pirmi. Always smile basta makakita og train. Unya magsunod-sunod, di ba naman ay guyod ng train? So kung maguyod na siya, sunod-sunod na siya. So mag-domino effect. Yes. Ako pong explanation na layo pa ang train, madunggan na nimo. Nga, bana na. Nga bana na, nga kana train na gina siya. Pero kapalo ko nga pasig dili gyud inguna na siguro. Nagyud siguro reason. Ato na sila ilaha na ato nang i-discover sa mga
administrator o Yes. mga panguluan ng... Anyway, hope today that was a very commendable deed, no? I-organize ninyo nga mga doctors, then free pag yun ang operation. I'm sure mga kabataan, dili na mawala mong isi. Wow. My parents Yes. too were very happy. O karon aniya na ta sa atong mga greetings. Happy Sabbath, greet ko sa taga Bulwa Youth o sa Luza family and Opena family. Sabbath. Hello, good morning and happy Sabbath sa Panimbaya. O panimbaya ko sa Duero, Bohol. Wow. Sa akong sister, Shoni Cachero. O sa iyang husband, gikan ni sa iyang brother, Benny Lantic. Benny Lantic of Taglimaw. Okay, ako pumuntang i-greet ako mga kapaglaom, akong pamilya po sa Lagonglong. Karon nakatigom sa Lagonglong SDA Church kay ilang fellowship. Mga kapaglaom dyan sa Lagonglong, enjoy mo. I hope nga maayo yung panutupod. Then paminaw mo, sulod mo, ditugin mo sa church kay haligsik ra ba. Then ako pong i-greet Happy Sabbath si Marshall Visaya. And then ako mga kapaglaom din na sa Hasaan, no? Ulan-ulan na ba? I heard the fellowship. Which one? Sa Lagonglong. Sa Lagonglong. Sa Lagonglong Ay, na fellowship. Usa ba daw to, ang last ni mo nga. Sa Hasaan po, I heard ako mga barkada po sa Hasaan. Nag-text sila nga da, i-greet me da, bisag na makwit ni matanaw mo. ngalan. Okay, si brother Ubing Cervantes. No? Okay. So mga kapaglaom, kung doon na mo ipanimbaya sa lain-lain nga mga lugar, maabot na ta tungod kay iplina ni siya sa nasyonal. Yes, So, this will be... pero ulahi siya. Yes, one- Karon nga Sabat, maplini siya next Sabat na. one episode ang late. So kung namoy mga greetings, inyo nang ug naaman sa Cebu o sa Davao o asa sa tibuok nga Pilipinas, ipada-abot niyo na dire kay para Alright. maabot na nila dito. Okay, ang nag-greet kaganihan ni tawag, Sir Benny Lantic. Hello, sir, from Taglimaw. Happy Sabbath, sir. Good morning. Good morning and happy Sabbath. Okay. Okay, salamat kayo sa pagtanaw sa panimbaya sa Kabuntagon. I hope you are enjoying. Pinaya ko sa ako ati Chile sa Butuan na muli na siya diari sa amo at giminga nami. Na physical injuries si mama. Okay, napailay ni mga greetings. Napaka-greet, sir. San Simon Church na magdasig. Magdasig. Mabilin sa kadasig. Imong mga mina sa kinabuhi, ulitaw ka, Sir Benny? O tawo. Wala ba yung mga minahal din ha, nga imong i-greet ka nga Kabuntagon? Nagdungan mo ko tag-storya. Wala. Sorry, Sir Benny. Imong girlfriend? Okay, sikreto lang siya. So daghang kayo salamat, thank sir. you kay Sir Sa Benny. imong pagtawag na mo. Okay, na mga greetings pa diri. Okay. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya ko sa San Simon Church nila ni Linda Dayata og ni Elizabeth Dayata nga mga dasig jud og dili magluya og nga dili magkaluya og sa Duero, Bohol nila ni Choni Cachero og sa baby Jonabel. Okay, akong panimbaya. Good morning. Happy Sabbath sa tanan sa akong mga parinte nga naa sa Masimag, Talakag. Akong parinte og akong mga kahigalaan, Sulungayan og Pasinti family. Og sa Patalinghog family og sa Kalaanan, sa Relukitan. Greetings from Diesel Poson. Og ako i-greet among ambungang kapaglaom si Peter Bastot. Okay, dili Yes. na kabagmaya. Amo ni kang i-greet ha. Nasa sa MBC. Okay. Enjoy your Sabbath. Enjoy your Sabbath, Brad. Okay. Nakan patag i-greet. No, good AM. Good AM, sorry. Good AM. Happy Sabbath to Sister Dale Saturnino, Lampariro family, Aguilar family, Basilio family, Pastor Galarpe, Sister Fe Tanghal and family, Wagan family, Jomok family, Sister Susie Flores, Jager, CDO Central Church, brethren, and Panimbaya hosts from Brother Ruben Flores. Thank you. Thank you so much, Sir Ruben, for always watching Panimbaya sa Kabuntagon. Tanaw si Mr. And and yes, Mrs. Flores. ganahan yung kayo nga makabalo nga naamo mga partner. Og I hope nga magkita-kita tapuhon kung natay church visitation. That no? is true. Okay. That is true. Okay. So, okay, si padayon. Ako sa Go. mga Panimbaya og mga good morning diha sa akong anak kang Cherry Makarandan o nga naa siya sa mga bugan sa Cardipi Butuan o muli na siya kay gimingaw nami gikan kang Charmy Edolin
gikan sa Taglimaw. Okay, panimbaya na ako diha ang akong mga kahigalaan, si Cluster, si Ninir Inday, Regime Ukab og nagpadala si Norjim. Good morning and happy Sabbath sa akong mama diha sa Carmen, Ukab, Sara Soriano og si Norilyn Galicia og Ukab and kids gikan kan Jeremy Halasgo Ukab. Panimbaya ko nila Jinjin Humawid, Nining Merkol og Rolly Humawid, happy Sabbath gikan kang Cluster Ukab. Good AM, happy Sabbath to Architect Ed Daang and family, Millennium Christian Academy teachers, Sister Fet Anghalan family, Sister Saturnino, Lampario family, Aguilar family. Good AM. Happy Sabbath to Mrs. Susie Flores. Okay, gikan ni kang Ruben Flor na ba? Good morning, happy Sabbath sa tanan. Akong panimbaya sa among mga parente nga nasa Masimag, Talakag, sa mga parente family sa Lungayan og Pasyente family og sa Patalingog family sa Kalanaan relocation. Greetings from Disil, Puson. Panimbaya kay Joy Pagonzaga nga lami kaayo muluto og sudan, kauban ni Mikay and Carlo. Panimbaya usab kay Nida og Daday Sanes, Sister Eunice and Elder Danny Panal, kauban sa iyang mga apo, Seidel and Sanbim, og panimbaya kay Ronor and Eddie Lapad, kauban sa ilang mga anak, Semsem, Waway, and Kiboy. Mga kaya paglaom, aduna mi mga Angels of Hope diri sa panimbaya sa Kabuntagon, nga kanunay gyud nga suporta sa panimbaya. And nagapasalamaton kami kay bisan bitaw wala nami nag-update nga mo hatag sila og sponsorship, pero sa gyapon naghatag sila sa makanunayon. Among pagpasalamat itunol diha sa Wahiman family for always supporting panimbaya sa Kabuntagon. Thank you. Thank you so much, Ma'am Cora and Sir Ed, for always giving us, sharing us your blessings. And also to Camarello family. Ati Dadak, Sanes, Camarello, og sa iya ang husband, Sir Bubong, ug kauban sa iyang duha ka mga anak nga mga gwapo, ug sa ilang tibuok pamilya Sanes family. Thank you so much for always supporting panimbaya sa Kabuntagon. And of course, Sir Roy Perez, kauban ni Ma'am Karen Perez, ug sa iyang mga anak. Happy Sabbath kaninyong tanan, ug daghang salamat. Okay, og sa tanan nato nga mga sponsor nga mga niagi, daghang salamat labi na gikan sa Central Church. Yes, thank you kayo. Daghang salamat. Og panimbaya sa Kabuntagon diha kang Tuto Dahonan, kauban siyang wife si Pearly sa ilang baby. Si Nini sa iyang daughter, nagtanaw sila karon. Happy Sabbath. Ayaw na pag-miss call to kay kita great na tika. Panimbaya sa Kabuntagon sa tanan ng mga batanon diha sa Bara Church, apil ang ilang 3 association sa Lubihit Church. Karon bisan ulan pa sa tanan ng mga members sa EY Dream, sa Balaba family, Andrian family, especially sa Sister Abjan. O kang Liter. Greetings coming from Adrin Balaba. Happy Sabbath. Thank you. Okay, mga panimbaya to Almenia family, Madam Edin, Sir Eddie, Janelle, Pearl, Dongdong, and Randy. O panimbaya ko kang Mr. and Mrs. Faminiano, kauban ni Ate Jeth. Happy Sabbath day. Thank you so much, Day Jeth, for sharing us your ability sa music. Si Jeth, nagtabang siya sa ako ang ma-organize o choral. Jeth Faminiano. Yes. Wow. Okay. She is helping me nga mag-organize o choral sa aming school. Thank you. Yes, thank you kayo. Thank you, Brother Jet. Now, atong padayon na itong greetings, no? Sister Jet. Akong i-greet si Remy Salagantin. Nagtanaw siya karon diya sa Maipunan. Maayong buntag, Rems. Good morning. Panimbaya lang nako ang pamilya Tagarda nga nagsimba diya sa Amoros Church. Good morning pod. Panimbaya sa tanang Dahunan family sa Upper Carmen. Yes, happy Sabbath sa inyo. Panimbaya sa Fudulin family ug kang Reyna Sugano. Happy Sabbath sa tanan from Ben Bulala. Panimbaya sa Gabasa. Thank you. Okay, good morning. Please greet Matt Alec and Jose Angelo Flores. Okay, Matt Alec and Jose Angelo Flores. Good morning and happy Sabbath. Ika na siya sa The Brothers Are Proud SPUC graduates. Panibayan sa Kabuntagon ka natong tanan, happy Sabbath. Greet me sa mga kaigsuunan sa Teen Out Church, ilabi na sa mga magtikon nga mga batanon, o sa Tahuinon family diha sa Barangay Kibanban. God bless and more power. Okay, panimbaya na ako akong mama ug papa diha sa Matanaw, Davao del Sur. O sa akong maigsuon dito sa Tagum, Kumbal Province. Happy Sabbath ninyo dihan tanan. Panimbaya ko sa Mabaylan family sa Purok 4. God bless and happy Sabbath day. Happy Sabbath diha sa inyo, Dar 18. Dar 18.
Indino Awing. apil, Charm apil. Pamisa Sining. Apil, Complete gyapon, ako. kompleto. Lovely Rose Gulpan nga absent. Og sa tanan nga kapaglaom diha sa Upper Baguntaas og sa Hillside View, Mount Nebo, Valencia City. Salamat kapaglaom. Okay. Dayon, salamat sa Hope Channel sa inyo show. Daghan mi nakatunan. Thank you po, ma'am, for watching, or sir. Panimbaya mi ka na Jevan, Alibangmang family ug Samuego family. Akong panimbayaon si Geraldine Angaw, no? Greetings coming from your loving husband. Okay. Kato day nga greetings kaganiya gikan kang Ma'am Inday Labadan sa San Martin, Taguluan, Misamis Oriental. Thank you, Ma'am Inday. Thank you for watching. Napa ko'y greetings. Okay, Good morning and happy Sabat Igsoon. Greet ko sa mga taga Zone 10 o Zone 10 Church o happy Sabat sa Galimba family. Thank you and God bless. Good AM Hope Channel. Pasensya ko sa inyo tanan. Labi na gyud. Ang pasensya? Panimbaya. Panimbaya ko sa inyo, tanan. Labi na gyud ni Darrell. Okay. Wow, big fans, Always Darrell, ko bay. gid gatanaw. Tsada kayo inyong programa from Iliarina family. Okay, ako ipanimbaya ang akong mga kahigalaan diya sa Central Church Cagayan de Oro. Labi na kang Mr. and Mrs. Tanghal, si Ma'am P. karon na sa iyahang balay, ma'am. Among pagampo, magpadayon diha kanimo. Na Yes. sa sunod nga mga Sabado, hinaot na And I hope mag-uban na ta. makavisit ka, Ma'am Tanghal. Yes, most visit remedian Okay. nimo, ma'am. Akong family, Mikutuan family, Maagad family, happy Sabat sa inyo tanan. Amping mong tanan kay kusog kayo ang hangin ug ulan. God will protect us. Amen. From Amalen. Great ko sa taga-Bulwa Youth ug sa Luza family, yung mananiga niya. Happy Sabat sa tanan, panimbaya diya sa taga-Alubihid Church sa ilang Tri-District. God bless and happy Sabat. Ikan kay Maymay Nakwa. Yes, o ang among floor director, iyang ipabot ang iyang panimbaya dito sa General Santos City, kung diin dito siya nagagikan. Marag imo po na galing. O dito po sa akong mga kahigalaan sa Jensan. Happy Sabat ninyo Okay, diyan, mga tanan. pagpasalamat namo sa mga volunteers nga kanunay ni mataog sayo. Yes, of course. lang mapadayon ang atong programa sa Panimbaya sa Kabuntagon. We hope nga magpadayon nilang kada sigod. Gusto nila isa-isahon daw sila. Oy. Okay, so, go. Pon, no? Wala na time. Wala na tayo. Wala na Mag-closing kita, spill na. Okay, wala sorry, time. sorry. Ang taga Sorry, Bohol, Alvin. Liti, Cebu, Sorry, Tanan. Kim. Yes. Zamboanga. Sorry, Ken. Okay. Happy Thank you so Sabat. Sorry, much sa Awing. tanan ninyo. Og Layan, sa Luzon. Ada, thank you so much for always mag-anigid mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you, Ala, for my makeup. Thank you, Ken. Thank you, Okay. Alvin. Thank you, Kim. Wing, thank you. Okay, mga kapaglaom. Ayaw gid mo kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Okay. Okay, Great, greetings, God bless balikan. everyone. Happy Sabat. Love you. See Happy you Sabat. later. Iligan. Quiet Hour Church. Lagulang Ang State Media Church, Manimba. Lagulang family, Miso family, Lumapas family, Ektin family. Enjoy your Sabat. Sa akong Salita mama, family pod. Papa, God bless. Kayabas Ug kang family. Iis, ug And kang happy Dudo. Sabat, Bisaya Junjun. family sa Central Church. Yeah, wow. Okay, sa akong lola og M7, mga uncle, happy Sabat. aunties, diya Yes, sa M7. Makabalan. Kano sabi ng Happy M7, Sabat. wani din eh. Oo, naa. Mga M7, lalaki. ato yung panahon din eh. Oh, okay, manhira mo diri. I God love bless you all. everyone. Bye-bye. To get you Vincent, all the Miko. glory. Bringing hope the world over. Hope Channel.